Season ba? Yawa ka, ha? Dire, yawa ka. Dire. Ay, yawa ka, dire. Singkon. Yawa ka. Ah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, kimpit birds, kimpit birds, kimpit birds, kimpit birds, kimpit birds, kimpit. Kimpit. Singko. Ah. Ah. Nah. Mira. Alak ka. Di mo kadaog yung kimpit birds. Okay, tambok. Nice, mo na kayo naloy. Yawa ka ha. Pangayon kita yun. Bullseye. Agay. Gamay na kuwang lagi yung ganyan nga to mo. Bullseye, bullseye, bullseye. Yawa ka ha. Pisti mapuwas naman sa akong dire birds. Ha? Bunog siya. Okay. Ka lagi. Tingnan pa yung mutangay na line boards. Tambok ka siya board, tambok. Ha? Kitams. Kitams yung nanghawaan. Dito sila day. Nagpailin-ilin daday mo dito, ha? Mga na.